Doon na kita'y kalihukan no sa may amphitheater no nga doon na kita'y kalihukan gitawag kana og para kang digong no, Save the Philippines, Save Cagayan de Oro. Mahimutang kita diha sa may amphitheater sa Divisoria no, alas 5 sa hapon magsugod Bobo Lawrence ug expected nga siguro manunga sa tuang nagian nga susama nga kalihukan basta Domingo Bobo Lawrence nagi medyo di ginato magather no tungod kay ugma ting trabaho ug Domingo kana siya mo nang gipili po natong gabi kay aduna may pamilya yung mga kalihukan no musimba so mo kanang alas 5 hangtod sa alas 6 sa gabi. Isip amahan no usama ni Digong nga isakripisyo niya ang iyang kagawasan para lang nga maluwas ang kinabag-ang duot sa katawan sa tibuok nasod nga willing nga gani siya magpapiso sa iyang mga katawan no sa iyang pangay nga buhaton ug tinuod no napiso gayud siya no na siya karon sa langyaw nga lugar. Pag kini karon sa tuang na experience na nawagan ta unta makasabot siya og para sa nasod no iyang gimahal kung nagmahal siya iya untang tugutan hatagag higayon magdumala na pod ang lain kay sa tinuod lang sa wala pa nahisgutan sa iyang sona kung kaning bahin sa korupsyon nahisgutan na kani nato. In fact na advance kita nga nakahibalo aduna gayoy binuang nga kahitabo sa iyang administrasyon pan gibaliwala niya ug happy go lucky siya nga pagka presidente ibutang na lang nato nga wala siya nalambigit niini pero sa iyang kakulangon no sa pagdumala nga bisag siya wa siya kabalo nganong nainani na iyang administrasyon usa ka na ka indikasyon nga he's a weak leader matud pa.